Nam, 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 nam. Kapoy ka. Salam direktor dinan. Balik ka na na dapat na himo nga. Ano diri ikaw oh. Naga di kara ako maligo. Nami ah. Maligo man ko da inaga. Sabi nyo hindi ako kaligo di kara. Ubas na. Ubas na to. Dapat hindi ka maghala-hala. Hi guys. Hi guys. Maton, hi guys. Welcome to our vlog. Naligo ka, nagpagapaligo kami sa bubon. Ay, why dari ikaw? Sila. Gapaligo, maton sila sa bubon. Jalong. Di ko. Hi guys. Ay maligo. Ay na. Ay, ligo ka. Uy. Maganda. Kaunta guys. Ay, magatong-tong itong imong ano to. Untung niya. Ay, mo to si Kikina. Ame. An Gabi. gabi. Pinakayanta tapos tulugan. Ay, hindi mo kita makaon. Kani sagot ka nagkaon no, kaliwat bangko. May dito man na ano. Nalabo. Nalabo. Ay. Hindi ka sa doon? Basta ako maikawang na hindi ko. Ame. Dawag mo dos. Matalata ako nga kan-afnan. Ang isang nami. Kami ante mo. Nami. Kumagda ko. Ala, ito na po karon. Lagi pizza sa isa ka malukong. Nakambasi ko nag-alat. Tatlo lang ako na binag-camping ha. Hasta karon. Batok itong. Wala magkuladambut. Aswa? Okay, kasi mo tatlo lang ta.
Kaya lang. Ay, hindi Ay, tayo. at Hindi tayo pagpatunong dis mama mo o si auntie mo. meron sanda. Hindi meron sanda magligo sa swimming pool ah. Malamala kita eh. Ah, yun yung katubod ay. O tubod. Tubi ay. Naglahigop sa bang. Ang una tong para kami sudan, madok kami sa Changgim. Mautang kami kanjat noodles. O, dayon kay tatay, amon ang sabaw. Amon anjang Ano ka lang doon yung kaon? noodles. Sabi ma! Mama, Ato pa tato. huwag pang tubig. Wa. Ito na ka na. Oo, may maluto ko lang ko nga. Luto na ka mo! Guys, kaya na sa vlog mo. Kaya na ite. Hi vlogs! Hi vlog! Yaman ka buli. Tama. Na, may ligo sa swimming pool daw. Ay, ang isa nagtanaw lang. Habal na. Habal na. Mga Tani, oy ko nagpaligo pa. Manon. Hinaga maligo giko dia. nagpunta ka ng uli. Amo. Ay, may pino. Tatlo kami. Totoo na. Pates! Wow. Ang tao nagkabil isa. Yung kasaman. Sabi ka na kung ari dito mo niya. Kinakat ko gali. Mula. Kinakat ko gali sanda. Ano pag inawahin tubi ay abot. Makaon ito. Ano nga tinula ma? Ng malunggay, aglipon, Minutos po ito na. Ikaw, makaan. busog ako. Iyaon ka. Minuto, ang tamon ma. Nakutong kumita mo no bra. Bubo. So kung pag ulo man to ang tubi ay naubos na mo taligo. Baw. Pate? Kaya ba? Andyan nga bubo na. Natuwad lang kami nga daywa daw. Eh, ikaw kayo mo din nagkato. Siya gani taga-video ma. Sa taga video. Sa layo ka? 4 minutes! 4 minutes! 4 minutes, Lina. Maalin sa sang balde Ano, tapos bubo tayo. Sa gindan lata nato. Binasyahan ko ba sama?
Tindog at negosyo ko sa ruhas nga. Sa babi. Balik ang babi. Hello guys, makakanta lang po guys. Malay mo yan. Kunyari ka na, hindi mo kita. Hindi maganda dito. Dami po. One. Oh, that's good, I guess. Hey guys. Tarong itmobi to. In front of you? Yeah. Alam matong kita. Itmobi nga nagabal nga kibigay. What? Never mind, take her to bed, Yana. John, don't you think after 4 years, maybe she's No. Put the ring in her ass. Or farted out. Ibot lang ko ah. Sam. Hello guys, masuga na kita guys. Bonfire. Pagkuyok lang. Hindi, wow. Naka-lubya ko na ito naman. Pero pala ito lumuron na. Tama. Kapag ng palay nga to. Kaabala. Makwanda ito to ha, mahahawanan. May balman. Lamok sakto na nga nagdakong ka mo. Dapat ulit madto. Dapat diri ka mo banda nagdakong mo. Uri dapat madto. Bago masunog. Uri pa na. Uy, aso dito ka na. Kag magkanto lang daw mong ginagawa. Ang bulat ka mo. Kuan. Natungan nyo. Lang mga kahoy ano yung mga basaka. Tung pala. Ay, nagkakon kasa. Nag-try man kami. Ay, namin nasod. Bigyan ko nga din na isog na din kami. Ay, kuha ako ng pulis na. Di ko ay natapos. Nagamit ko ikuan. Ba, grabe ato. May, hindi kami tumabuon. Susulitin ko Ang pinya to. Wabi si Tungtung na hahoy ay. Araon, ano na sinoy? Hmm? Ate? Ari mo? Pape. Ang bunot pa ba na ho? Hindi ka naman ganun. Arong kang ganit ang bunot. Ang pagkakit at baga. Wala pa gali mat. Damo nga baga ma. Buli mo tang. Ganun na ko. Hindi nga
Tutong na din. Ari gali nga may kahuyo. May nabilin ito ga sa kimpulaan nyo ga? Oo. Trabaho. Itong ikatapusan. Itong kagina. Ito. O gani may bibilin ka to? Hindi. Oo. Kasi mataas. Makuha. Nakabilog. Diba? Pinagali ito ni Nay. Nakabit-kabit sa Ano? Nala ko dugay-dugay ka makabulay. Dali lang, dali lang. May lubi dyan nga yung bilog. Supos ko ta dyan. Butin lang. Ha? Alam naman ka mo tutututan kay Tama. Ah, hindi dila pag isot. Sulod dila lang sa baba. Oh. kanta. Abot na yan. Pero kabot lang. Abot na. Ito. Ikaw maabot. Itikan mo ka. Sige, abi. Uwara na, nagagwa na siya. Pa. Karon. Wa sa. Wala pa nasunod. Ang isaw. Ay. Ano? Wala pa ang isaw. Ay, sige. Ano nagbong? Ngita pa. Kahoy. Oh, may nagadaba-daba lon. Ay, mama. Buhay ka. Alas 3:04. Naman. Beke. Kwanto kami ilansang galing kanta. Ano ang lansan yung una mo? Happy. Happy tong? Happy New Year. Happy ikaw? Happy New Year. Happy ikaw? Happy New Year? Hindi, dira. Manag alas tayo. Ari yun. Daba-daba. Ang wakang puro. Minsan yung kimutang. Mabasa? Rasa ko buhay papaulan ba? Daba-daba ganit kanta dyan. No? Ba't nana ka dito dyan? Dami Hina. Awod ko ng balilis. Kita ang mapupunta. Kaparap ka. Kamu ulit. Laga-laga. Gaga. Mali, atong. Tara. Ay, bunot naman. Ama ng bunot. Karon lang kayo pakaginawa. Wow. Ayan. Binasa ka na lang yun. Wow. Happy birthday. Cut me crazy. Labi. Oh, maganda. Magandang bilag. Ang kabila. Ang suykol na bilag. Nais. Gaya agad. Sabi ko. Magandang bilag. Pasuhan yung gabi. Kasi May katultog. Pagdamo mo ng kuhan ka. Pagturuan na binunyog ay akong mga kuhan na naman ako. Okay. Abra. Amin. Oh, bungol ka. Diri ka lang gani, tama na gani. Tama na rin lang. Damdamo na no. Grabe na.
Grabe ito nga bonfire. Dito pa ito nasa andang aso tong. Ano ka mo to? Juan? Oh, ara. Kung pa at nangyari. Ginabalikan. Ang gabi to. Kung nakalamot di. Ay, tigyak. Anong ginong ganyan? Libog ka pa niya. Pangitan ako mga ako'y. Ari pa dal. Magkanin mo kung dako nga naman ha? Ang lain bala ka undan kasi may bibig. Ano ba ang lupot? Ang sana may bibig. Kasi wag ita ko. Wag ita kung kadita. Din ang ano nila yan. Kain tayo. Tong, taniti. Hi guys, kain tayo. Taniti na. Yan na! Pus mambarang nag-vlog na ako ang tanda mo tao na daw si Tito babaw. Ay, ang ibo pang ang dalo. Tama ka lang tong. Tama gid mo tong. Ang imo kwan karon sin. Imo nga tualya ori butang ha. Tong may na tabka. Ano? Ano mo na madurol mo tong kaon. Ito nagkuhan magkaroon si Nini kasi nag-chat din siya. Ang tawag ko no si Inday man na hindi ko makontak Inday. Tingnan ko abit yung isang sa itlog ko. Record matang boy do kabuhay ka na nun. Ano? Kundakan ka rin to.
ko, di karong. Kasa dulong. Inugay dato nga ka sa kasayo ko din yung gapasigya. Kadulong ka, abi. Nagok ka man. Naglilibot ka. Tuna na yun ang iba. Kita, kutsura mo itong.